sa lungsod na ay ng lista. Kung kinsay katagag ayuda, kay ang mga kandidato manghatag ugtag sa kalibo. Niingon ang kandidato nga sila ang ipasiguro, kay kung di gani pilion ang kwarta ilang bawion. Mitubag ang purok leader, kung mao imo na lang na share, ay kining ako ang boto. 5,000 ang akong presyo. nahikurat ang kandidato, ay manong ayaw ug pinunto. Bantay lang ako'y mamayor, di ika ipamiyembro sa senyor. Si Manong wala nakatingo, nahadlok basig mudao. Kitagtag na ang mga sobre, si Manong nagyaw-yaw pag-abri, kay ang gisulod nga kwarta